Murag hapit tanan nato dinhi or kita gitingaling tanan familiar na niining maong sugilanon sa prodigal son o sa merciful father, forgiving father. Asa man mo ganahan mo sunod, sa anak o sa amahan? Ha? Unsa may gusto ninyong sundon ba, ang anak o ang amahan? Amahan? Ay, mga naong ninyo, ambot lang. Sa ato pa, digin mo mga saba sa inyong anak, bisag iwaldas ang inyong igasto niya sa eskwelahan. Di mo mga saba. Ha? Nga imong mahibawan, gisuyo pradi ay. Giduwa rag computer, niya hagbong pagka-ending sa eskwela. Di mo mga saba. Nang imong anak nga babay, sige ra daing date-date sa iyang uyab. Hangtod, wa kapasal, ni uli pagyud, luspad na kayo, sige nang suka-suka, di mo masuko. Ha? Na, hilom lagi mo. Atong hinumduman kanunay, kung mosunod ganitas kinaiya sa anak, mo sangpot gyud ang atong kinabuhi sa miserable or makaluluoy nga kahimtang sa tumang kasakit. Ug unsa may gihimo sa anak nganong ni sangko siya sa portigyong ngilara nga kahimtang, iya manggong gigamit ang kwarta aron paglipay sa iyang kaugalingon. Usbon ako ha, musangpot kita sa makaluluoy nga kahimtang kung ang kwarta or bahandi ato nang gamiton para mulipay nato. Sige, lingay mong tupad ing na nalipay kasi mong kwarta. Pangutan na ba? Ina lipay ka ng imong kwarta. Mao man ay nahitabo sa anak, ngayo sa iyang bahin, baligya dayon, ang kwarta bulag, lingaw yun kay di ay daghang kwarta. Pag-ending, labaw pa siya sa baboy kalisod kay hastagong lawog sa baboy, dili siya pakanon. No? Miserable yun. Mao na ang kwarta, matod pang San Pablo, tuburan ginastanang mga yawa, basta ato na nang higugmaon. Kanabang gamito na nato ang kwarta para mulipay nato. Tanawa ang amahan, giunsa niya paggamit ang iyang bahandi o ang iyang kwarta. Giunsa niya paggamit? Ha? Awa mo na minaw, mga patay di man mo mutingog. Masaman mo, buhi pa mo, patay na. Buhi pa. Sige, giunsa paggamit sa amahan? Wa niya gamita ang kwarta para lipayon ang iyang kaugalingon, kung dili lipayon ang iyang isig katao. Pag pangayo sa iyang anak, makalipay mas iyang anak, hatag dayon. Dayang anak sa kwarta, langyaw, biyaan siya, makalipay man, hatag anak. Puwerte ng antos iyang anak dito, warasan siya masuko. Pag uli sa anak, wa niya tamparusa, wa niya tulisuka, agihimuan na noog kumbira, suluban pag pinakanindot gabistip, suluban na sagsingsing, sapatos, giihaw pa ang nating baka, pinatambok nga nating baka, muihaw na gani ana ang usa ka pamilya ug baka, dako-dako ginang kumbira. Baka god kasway na mo gihaw baka. Naamang ganyan na istorya sa una, sus, makigminyo lang kanako day, magtumbag yung kong upat kabuk baka, sus, dako ang kumbiraha. Dito, igo lang tumbahon, igo magkasal, pabangonon, rasad. Ang word yun gamiton, mag-ihaw, dili lang magtumbag. Magtumbag, upat kabaka, o niya, pabangonon, rasad, inighuman. Kamo karon unsay inyong gigamitan sa inyong kwarta, paglipay sa inyong isig katao o paglipay sa imong kaugalingon?
Kinsa dinyo dinhi ang nagamit sa kwarta para lipayon ang iyang kaugalingon? Taas ang kamot. Bantay mo. Kinsa dinhi nagamit sa kwarta aron lipayon ang iyang silingan? Taas ang kamot. Otro sa samot. Agiyon sam din na ninyong kwarta de aron lipayon ang yawa. Mao na ang kwarta mo'y mosugo, ipautang ng imong kwarta nya butangig interest aron nga mudaghan. Mao man ay sugo gyud kwarta. Naa gani mohangyo nimo patungi og interest. Aylan ng 5-6 kay makasa ka na bisag gamay lang, bisag 20% lang ang buwan. Aw sana 5-6 mangyapon tingali na. Ana. Mga buangon kita sa tanan. Nya ang sunod isugos kwarta. Kung daghan na siya, moingon din ang kwarta. Padak-in ang imong balay. Ikaw niya ako ning padak-an. Masirado na ning agianan sa akong silingan sa. Buote sila nga imo man ang yuta. Padak-an din imong balay. Dako na kayong balay. Ingon din siya, kurala. Sa wanay agianan ang akong silingan. Nya gusto kang anha na mo agis inyo aron kawaton ko ana. Kural kural na sa ka. Yaw-yaw ng silingan, mga pisti ni, mga animal ni, mga tawhana. Abi kay nakakwarta naman, murasag unsa sa una da. Di ba? Naman na inana. Muragyug unsa sa una, muragyug magpangayo diri. Nakaroon na mga animal ay kural na. Ana. Ang sunod ana, maingon dayon ang imong kwarta. Hala, sige, palitan ng mga yuta dihang dagko-dagkong luna, hinginli na dihang mga nagpuyo, kay wa na'y mga titulo. Bayari. Paliton dayon, ingnon dayon, nga pamahawa mo diri, no trespassing private property. Ang kwarta mo tudlo nato sa pagsakit sa atong isig katao. Unya, in return, kunuhay malipay ta, gitawag nag false promises. Sa tinud-anay, kanang naggamit sa kwarta aron pagdaog-daog siyang isig katao, utro sana silang wa nay kalinaw o kalipay. Mao na diri sa atong unang pagbasa, nakahangyo si sa to Mikiyas niingon taon siya diri, bantay ang imong katawhan nga imong gipili kay nag-inusara sila sa kamingawan. Kanang mga daw kay tanan loneliness, lonely kay na sila. Tanawar ko mga naong ana mga daw kakita na mos naong magkusmo do. Way kalinaw. Lonely kay ba? Gamay lang sipyat anab, ambak day na sa taytayan. Lagi, bitay day na sa PC. Gamay lang sipyat anab, pusil din na sa mag-overdose day nagtambal kay loneliness inside. Diris gawas daghan kaon ay daghang pagkaon, sakyanan, nindot sakyanan, balay, nindot kayo. Pero inside, empty. Sige, lingay mong tupad. Ing naaligri ng imong kasing-kasing ron? Ing naaligri? Imong kasing-kasing ba? Aligri ba? Bantay mo diya. Muna, tabangan ta mo aron maaligri inyong kasing-kasing, pamalit mo og slat. Bitaw. Palit og slat. Aligri ka na yung kasing-kasing. Pananglitan ron. Atong slat, kaning SBF dag, 500 man eh. Anya ang ato sang DCHS, 200 man eh. 700 ra. Og naa karoy 700 pesos. Ipalit ra ko nag-slat. Ako nang ipasalig nimo tibuok simana. Malipayon kay ka. Hindi mamumto. Pero naakaroy 7,000. Nakay 7,000 ba? Pangandoy nga imong ilisan ang imong gubaon nga multicab, magpalit kag branyong sakyanan.
Di ba tibuok si mana, di kahapit katog, siging kwintag asa kag idugang anang imong 7,000. No. Pero gimo nang ipalit og slot, 700 ra, napakay mahibilin, 6,300. Mahibong lang ka, ini kasunod si mana, mahimo na ng 603,000. Di man mo mutuo. Nga i-times mas Ginoo og 100 times. Perting dako, oy, sinan ka ng 700. 700 ba? I-times nimo og kanana ang 100. Pila man? Pila yung mahitabo na? Kuha mo kibaw? 70,000. Nya mo palit na sa kag slot nga 70,000. I-times na sa nag 100. Pila na may mo abot nimo? Ha? 70,000 imong paliton. Pila mo balik nimo? Ha, di na magimo ka mo kwenta. Pila? Ibalik nimo ba? I-times nag 100 ba? Pariha madeta pulos bugo ang numero. 7 million. Di ba? Sina ka na 7 million. Kapalit na kagdagko kayong sakyanan. Ingon din ka, ay di kumutuan na pa di Roy. Mauna siya ang atong problema karon. Kay nagtuo man ta nga kining atong panghuna-huna sakto. Unya ang gisultis Ginoo sayop. Ang Ginoo bayay matinud-anon, dili biya kita. Ang Ginoo bayay dili bakakon, dili biya kita. Mo na diri sa atong tubag sa Salmo, ang sa atong tubag, ang Ginoo maayo ug maluluyon. Dili ang Ginoo hambugiro, dili ang Ginoo bakakon, maayo siya. Maluluyon pagyod. Ug iyang tagaan ang tanan nga magsunod kaniya sa tinuod nga kalipay. Muna kamong namalit og slots og nagtuman sa sugos Ginoo, congratulations. Ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces para ni sa atong kumbinto aron padayon ginagkahuman na natay halin nga 12,872 ka slots, na apay 47,128 slots na available, tag 500 pesos per slot. Nga ang ato sang kaning sayang nani Divine Cleansing, Healing and Strength or DCHS nga slot para ni sa atong pista o sa atong Holy Week nga celebrations na natay halin nga 2,719 ka slots. Ana apay 27,281 slots nga available nga tag 200 pesos per slot. Unya naasad tay 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge na natay nadawat nga 66 ka 22 slot challenge. So atong pagpakan ang tanang namalit ani. Salamat kayo. Nga kini sang atong investment slot nga tag 500,000 pesos na nasad tay na dawat gahapon nga additional usa ka slot. Gikan sa 165 niabot nag 166 ka disap ang atong nadawat. Pakpak gihapon. Simple ra jud kayo atong principle og naa kay 500 karon ipalit dayog SBF DAG. Karon na ayaw na lang inang ugma kay ikaugma basig mamatay na ka. Saon nimo pagpalit? Sayang no, magkumkum kag 500 ngadto sa langit. Ingon unsa man ang nain sa igpapalit o tanakog slot. Ngano man na mapalit? Ako mo ingon ugma o ko kibaw mabangga ra ko sa balhabal ra dito. Ana, palit dayon. Ay guli nimo sa inyo basig madayon gyud kag kamatay. Inig abot na dito nimo sa langit unsa maisultis Ginoo. Congratulations. Di ana kay pundo diri sa langit nga bahandi kay imong gitagaan ang simbahan sa imong bahandi didto sa kalibutan.
Kasimple ana. Mauna ang amahan, way tihik-tihik. Siging hatag ngadtos anak, hatag og kwarta, hatag og kalipay, hatag og pasaylo, hatag og pagsabot, hatag og kaluoy. Mausad na ang kinaiya sa atong Ginoo mga igsoon. Kita kinahanglan mosunod ni ana nganuman kay maura ginay sikreto aron ang atong kinabuhi balaan ug malipayon. Musupak kay tanang kinaiyaha, mahimog yung atong kinabuhi nga yawanon ug masulubon.